Adunay pipila ka mga dapit sa Sugbo ang gipanid-an sa Commission on Elections kon COMELEC tungod sa intense political rivalry. Hinoon gitataw sa COMELEC o sa DILG nga hapsay ug malinawon ra sa pagkakaron ang Sugbo. Ang detalye sa report ni Alan Domingo. Giklaro sa Commission on Elections ug sa DILG nga way dapit sa Central Visayas nga nabutang sa areas of concern diin malinawon ang sitwasyon sa pagkakaron. Hinoon adunay pipila ka madapit sa Sugbo ang gipanid-an sa COMELEC tungod sa posibleng intense political rivalry. Nagpadayon pa usab ang assessment nga gihimo karon sa Philippine National Police sa madapit nga sakop sa ilang area of jurisdiction. Dinhi sa ato sa Cebu kaning political squabble sa Cebu City. Init man ilang politika. And then Mandawi. Then in the, I think, 4th district in northern part of Cebu. Sa dito nga area, sa Cebu. The other one is kanang area where the vice governor is running for Congress as against the incumbent congressman. Argao? Second district? Yeah, I think it's the second district. So I would like to call it as an intense political rivalry. Dito naman sa Cebu walang hotspot. But nevertheless, we are here to make sure that the presence of the DILG is felt. Ay patuloy po yung pagkakandak niya ng threat assessment. Kasi po, depende sa isang lugar, specific sa isang lugar, tinitailor fit po yung preparation po, security and safety preparation, depende po sa pangangailangan ng isang lugar. Samtang, gipahimangnuan ni Secretary Juanito Victor Remulla ang mga alagad sa kagamhanan lakip na ang kapulisan nga magmatinud-anon sa ilang serbisyo o dili mudapig ni bisan kinsa nga kandidato nining panahon sa eleksyon. Si Remulla bibisita sa Sugbo karong adlaw diin gihatagan siya og arrival honors sa PRO7 sa pagpangulo ni Police Brigadier General Maranan. Well, number one, dismantle all the private armed groups. Number two, walang kakampihan. Hindi sila pwede mag-function as a private army ng mga politiko. They have to stay neutral, they have to stay professional, and they have to ensure that they do their duty. Sa pikasbahin, sugda na sa COMELEC ang operasyon baklas sa mga propaganda materials sa Pebrero 13. Langkuban kini sa mahinsya sa kagamhanan lakip na ang DPWH, DNR, BFP, AFP o PNP. Giklaro sa COMELEC 7 Regional Election Director nga igo lang mopatuman sa kalinaw ang AFP o PNP og dili kini moapil sa pagpanangtang sa campaign materials. Sa dili pa ang operasyon baklas, padad-an nila og notisya ang mga kandidato nga maoy patangtangon sa ilang mga materyales apan kon mapakyas isyuhan nila og show cause order. Failure to do so would mean among itik down, and then we will also what you call this issue a show cause order why this should not be administratively or criminally liable for failure to take down or failure to or for violating the provisions of the Republic Act 9006. Gipaniguro sa Department of Interior and Local Government to DILG uban ang mga line agencies ang hapsay ug malinawon nga eleksyon karong Mayo. Kauban si Clufer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.